sa atong nandiya igsuon. Naalong ko i-share sa pulong sa Ginoo mga igsuon no diha nato mabasa sa Matthew chapter 7:24. Ingon siya dinhi, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo Ginoo makasulod sa ginghari sa langit kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. So, mana may igsoon nagadugang ang Dios sa panalangin sa iyang mga pulong. So kini nga verse bitaw mga igsuon no para ni sa atong tanan manggod kita labi na kita nga mga anak sa Ginoo mga Kristohano no nga nakahibalo na sa kamatuoran mga igsuon kahibalo man gyud ta nga ang Ginoo putli no balaan. So gusto gyud sa Ginoo mga igsoon niya kita maglakat dinha sa pagkabalaan kay dili ang tanan gyud magtawag og Ginoo Ginoo makaadto sa gingharian sa langit no bisag unsa pa na imong gibuhat din na mga igsoon nag-ayo pa ka sa mga masakiton no unsa pagkakadato din ha mga igsuon unsa pa na din ha imong gipanghinambog niining kalibutan ng mga igsuon apan mga igsuon kung nagbuhat ka no sa kanang dautan mga igsuon o kini bitong tigpakarong ignon ba non bitang nagbuhat sila sa maayo diha sa atubangan sa public mga igsuon pan ang ilahang sulod sa ilang kasing-kasing mga igsuon o mga dunot mo nagiingon sa pulong sa Ginoo may igsuon na pahawa kamo mga mamumuno na tawag og mamumuno kay ngano man kini magong mga tawo nga nakahibalo na sa kamatuoran mga igsuon grabe ang ilahang ang silot mga igsuon tungod kay nakahibalo naman sa kamatuoran. Pero dili pud ingon nga kang ikaw kay wala ka nakahibalo exempted ka, no? Kita man yung tanan mga igsuon mo atubang sa atong buhi nga Dios mga igsuon. Kay ang Ginoo hustisya ang Dios mga igsuon. Dili niya tugutan nga mamatay ang tawo mga igsuon nga dili makahibalo sa kamatuoran ingon ang Ezekiel mga igsuon, no? Nga dili ako gusto nga mamatay ang tawo, no? Nga dili makahibalo sa kamatuoran. Muna nga bisag nakahibalo ka din na o wala ka nakahibalo mga igsuon no pareha lang gihapon ang sangputanan. Muna mga igsuon nga unsa may ato angay buhaton no magtinud-anay lang kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ikaw nga wala nakahibalo din na mga igsuon no magtuon ka sa pulong sa Dios no. Ikaw nga nakahibalo mga igsuon no unsa may mong buhaton no magtuman ka sa pulong sa Dios nga imong na hibaw-an. Maura na mga igsoon, simple ra kay sa nga tanan. Pinaagi usab sa balang Espiritu Santo kay kung wala bitaw ang Holy Spirit mga igsoon, dili nato mabuhat ang gusto nga ipabuhat sa Dios nga ni kanato. The Holy Spirit is the best nga teacher sa ato ang kinabuhi mga igsoon. No? The best nga helper mga igsoon. Mauna nga kita nga mga anak sa Ginoo mga igsoon nga nakahibalo ta, no? Atong buhaton mga igsuon no ang gusto sa atong buhi nga Dios no manangiingon nga ang uban mga igsuon mapalpak hallelujah no pero ingon di ang pulong sa Dios nga diya sa 1 John chapter 2 verse 1 and 2 imo nabasa mga igsuon nga kung ugaling adunay makasala mga itagpasaylo naa si Jesus mga igsuon nga mediator siya mo'y tigpataliwala kung ang tao mga igsuon nakasala maghinulsol ka sa imo nga sala mga igsuon ken mintras buhi pa ang tao mga igsuon wala gyud tay katungod nga mohusga sa iya tungod kay ang katapusan nga paghukom mga igsuon diha lang kay Ginoong Hesukristo kaso lang naatay verse nga atong mabasa mga igsuon mga pulong ni sa Dios dili man ni pulong sa tao mga igsuon nga gina-relay nato didto sa katawhan kay mo man ni ang gusto sa Ginoo maysud nga atong i-share ang iyang pulong dili ang pulong no sa tawhanon mao mga igsuon nga need nato ang balang Espiritu Santo kay kung wala yung Holy Spirit maigsoon dito maka-explain ni ini mga igsuon di nato masabtan tungod kay ang makasabot ni ini mga igsuon ang balang Espiritu Santo tungod kay pulong man kini sa Dios mga igsuon. So muna nga careful ta sa ato nga kinabuhi no careful ta mga igsuon sa kinsa atong gikahugoy-hugoyan careful ta mga igsuon sa kinsa atong gi-follow careful ta mga igsuon no kinsa ang ato nga gisunod din ha mga igsuon nga nagkinabuhi ba kining matarong or dili ba mga igsuon but anyways kung unsa pa na din nagkinabuhi ba na dili maayo o matarong mga igsuon no pagbalik ni Ginoong Hesukristo dili man to nato siya mga igsuon no kuan baka na bitaw makuyog bitaw sa tubangan no pagbalik ni Ginoong Hesukristo ikaw ra gyud gahapon no og si Jesus Christ mo na nga mintras mga igsoon no karon nga kahibalo ka sa pulong sa Ginoo no ang atong angay buhaton mga igsoon no didto ra gyud ta focus sa atong buhi nga Dios mga igsoon no so sa iya nga pulong dili man kini lisod tungod kay naa may magtatambag na ay
kana bitang mo tabang no ang balaang Espiritu Santo ug nabagyod si Ginoong Hesukristo mga igsoon. So dalaygon gyud ang Dios sa walay katapusan. Amen.